Unsay kalainan sa pulong inosente o ignorante? Kay ba mo? Innocent and ignorant. Unsa man na siya? Ang inosente sa wa kibaw, ignorante wa gyapon kibaw. Ang kuan na ang kalainan, ang inosente way sala, ang ignorante nakasala. Munang unsa to na yung na ignorance excuses no one. Mao na ipasabot ana. Ang inosente, innocent, limpyo siya, limpyo ba, way sala. Mo na ang kanang bata, inosente pa mo na siya tungod kay wa na siya sala. Kitang mga dagko, unsa man ta? Inosente o ignorante? Nasa panahon nga mahimo sa tang inosente basta dili ta magpaka-ignorante. So dili ta magpaka-ignorante, mahimo tang inosente. Na batay ako mga iyaan sa una nya, ako maro-maro man kana bang na ako'y mahimong sayop. Nya may ko ambot uy, wa ko kibaw na kinsay gahimon, ambot wa ko kibaw. Pa-ignoy-ignoy biya ka ana ba, pa-ignorante ignorante. Gani daghan kay karon sa atong katilingban ang mga ignorante nga mga gitawag natog highly professionals, mga ignorante nga mga professionals, mga ignorante nga mga scientists, mga ignorante nga mga doctors, mga medical people, mga ignorante nga mga politicians, mga ignorante nga mga pari sama aning gahumili. Jutay na lang kaayo ang inosente karon. Labi na naay social media, kasagaran nato nahimog yung ignorante, dili inosente. Ug unsa may una natong ignorance karon, matod pas unang pagbasa jato apan kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ani bang truth? Daghan kay nato wa magpuyo ani. Ge. Ingna ang imong tupad, lingi ah. Ingna nagpuyo kas kamatuoran o sa bakak. Ingna ba? Na, kamong mga bana, di mo mamakak ngadto sa inyong asawa. Oh, wa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nya mga asawa, wa sad mo mamakak sa inyo ngadto sa inyong bana. Oh, mga ignorante. O nya magsige dayog simba, magsigsimba aron ingnon. Nya ang pari wa mamakak ngana ninyo. Nya magsigig misa, magsigmisa. Oh, na siya. Nakaron unsaon man nato pagka-inosente nga naa magitay pagka-ignorante, puyo magitag kangitngit. Unya magpasumangil dayon ta nga naa tas kahayag. Ang Ginoo kahayag man, matod pa ni San Juan, di man siya kangitngit. Unya makighiusa tas Ginoo, sa ato pa dili na ta magpuyo sa kangitngit kanang bakak. Ang kangitngit bakak ba na? Kay nakas ngitngit, ilad-ilaron man ka, mahimo kang ignoy ba, mahimo kang ignorante og nakas ngitngit, ingnon ka unsa man ni, ingka di man makita, sa kupti lang ikupot nimo, ingka mura man nig payong ana. Oy, di man na payong, unsa man na siya, ikog man na ana, ingka ikog, musunod rasad ka. Ang kani kupti ni mura man nig haligi. Uy, di na haligi uy. Ang unsa man na? Tiil man na. Ah, di mo sunod lang sad ka. Ana, kani sa mura man nig akong asawa sa dili uy. Imo nang kabit. Ah, sa amo ding lami. Joke. Ah, ona ba ilad-ilaron ta des kangitngit. Muna karon nay pangilad ro nato nga gubot kayong social media ang budget nato karong 2025. Daghang ipangilad diha nga giriaka na ron sa hapit tanan nga mga naningkamot pagsuta ni ana. Labi na gid ang budget kuno sa atong kalusugan, sa ato bang health ba. Tiaw mo na gawas nga gikuhaan ang budget sa kaning Department of Health ba na ang tawag na? Ayaw sa nang PhilHealth, under man as Department of Health, sa health ba nga budget in general gikuhaan. Unya ikaduha, gisiro ang PhilHealth. Nya ang pasangil nga naa kuno dakong pundo nga 600 billion nga gipundo kuno na. Mao na nangita ang mga tao, hain man ang pundoha nga karon lang ganing bag-o, purting daghanas ang nagpatabang nato dinhi ang bayronon tag 200,000, tag 500,000, wa gyoy ikasapar ang PhilHealth. Sukad pa nas una pagkapari pa lang nako dinhi na naglinya na dihang mangayo og mga hinabang kay way ikabayad sa ospital, way PhilHealth nga nisagang, gagmay kay gihatag. Hain man ang pundong 600 billion, wa ka tahimo ang ignorante. Nya karon na may nilabas nga audit sa COA, gi-research man na sa pipila ka mga social vloggers, social media. Na may audit ang COA nga wa gid ay surplus ang PhilHealth. Ilad-ilad ra ginang na ay surplus. Ang kuyaw kunog mo collapse ni kay purti man ding dagko ang utang sa PhilHealth ngadto sa pipila ka mga hospital. Mao na mga hospital di na mudawat og assurance gikas PhilHealth kay wa pa gani sila kabayad sa ilang utang. Kinsa may problema ron ani? Kita. Gikuha pa gid katong ingong surplus nga 89 billion. Lusno gid ani nya. Zamna inosente, ignorante. Nya kita lasan magsige lang sa tagin. Ah, anaa pa day pundo, na pa day pundo. Pundo nga kaklaro ana og nay pundo mo gawas ginang pundo. Pero wa di gawas oy. Na ikaduha karong giriakan ang kaning edukasyon. Dako kuno kayo, hapit mo 12 billion ang gikuha sa budget sa edukasyon compare last year. Gusto man gani kuno unta nilang increasean karon ning ubos na hinuon. Ah, karon unsa may mahitabo ani? Ang ato mga bata di matagaan og maayong mga facilities for upgrading sa ilang edukasyon, ang mahimong mga ignorante. Dili inosente, ignorante. Gihimong ignorante sa atong mga ignorante sa nga mga nagkupot anang budget. Ambot og nganong ilang anaon pagda ang budget. Hay man rong gidako kay pundo 1.3 trillion na ako no sa DPWH infrastructures nga wa gyud gi-explain unsa roy mga flagship kuno nga infrastructure aning maong administrasyon. Gibutang lang kuno didto, ambot tinuod ba? Nakadungog ra man sa ko ani, ato lang sa ning ipasapasa ningon various infrastructure projects. Dako kayo kuan kay ba kanang unsa tawag ana, kanang vague, hanap, ngit-ngit ba, gibutang tas ka ngit-ngit kana bang mga gitawag og dunay pundong kwartang dako gibalhin sa unprogram fund. Unsa man ang unprogram fund sa gobyerno? Ngit-ngit nga aspeto sa proyekto. The dark side. Unprogram god. Sa ato pa bisag unsa lay imong programon. Release dayon, release, release. Nya bilyon-bilyon ang gibutang dito. Ni ano'y klaro kaayo ang set up, edukasyon og health, gikuha. Og ang ikatulo kunong gikuhaan nga medyo nahiubos pod ani ang atong mga kaigsuonan nga na-involve diha, ang sa atong national defense, sa atong mga armed forces, gikuhaan sad. Sa ato pa dili ma-upgrade ang atong mga defense. Huyang kay ta, himuon lang tag ignorante sa laing mga nasod kay magsige lang tag sanong-sanong kay wa man tay atong depensa. Gihimo na tang ignorante. Inig-ingon butangan mo dihag mga bases, o sige kay huyang man mi. Ana. Mao ni atong treaty himuon, sige kay huyang man mi. Ana. Ignorante. Lingay imong tupad. Ning namusugot pa ka nga mahimong ignorante. Og ang pinakadako ro natong ignorance kaniha, mao ni kinadak-an natong ignorance, giilad ta nga ang kalibutan kuno overpopulated. Mao na mag-abortion gyud, mag-abortion gyud, ilimit gyud up to two children ra kay ang kalibutan karon overpopulated. Di na kuno ka-accommodate ang kalibutan sa population. Pero naay mga nasod, mga datong nasod karon gasige na sag encourage sa ilang mga tao, panganak mo maayo, panganak mo kay ang atong demographic situation imbalance na. Naglabi na ang mga seniors kaysa junior, kaysa young. Na, basahas Google, even China, Germany, France, bisan ganig Amerika, nabalaka sa demographic imbalance. Daghan ang mga seniors nga hapit na mga tiwasonon, bisan din tanawa. Tanawa, lingia imong tupad. Lingia ba? Pila raman kabuok dinhi ang bata. Tanawa. Kanisa aspeto ni sa faith, aspeto ni siya sa atong pagtuo. Pero kung imo yung ato yung sumayon, karon ang atong population sa kalibutan more oldest than young. Nya punan pa gyud ang atong mga young, way pakabana sa ilang palibot, indifferent to the neighbors, musamot na gyud nga way mo care sa atong mga gitawag og mga kanibang mga treasures, labi na gyud ang atong mga kultura. Unsa man ni siya? Matod pa diri ni San Juan, mao ni siya ang sala. Ang sala, mga igsuon, himuon tang ignorante. Mao na aron masulbad ang sala, matod pa ni kanang San Juan sa unang pagbasa, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayod siya sa tanan nga mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Ug dili lang sa atong mga sala, kung dili sa sala usab sa tanang tao. So kitang ni as Katoliko, ni as Kristiyano nga kinabuhi, pagtuo, ang kuno nato masad-an ta. Gilingi imong tupad. Ing nasad-an ko. Ing na ba? Ing na imong tupad ba? Ing nasad-an ko. Mao na inigsugod pa lang nato sa misa, kusog kita moingon, "Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Akong sala, akong sala, akong dakong sala." Kamo mga asawa ay namo pag tinulisukay og bana, ang inyong bana nga sad-an ka, sad-an ka, ayaw. Ingna nga parihata, parihata. Ana. Parihata. Maingon sang bana, "Same to you." Oh, ana. Ayaw na mo pagsigig pangasaba ng inyong anak, sige panghapak sa inyong mga anak kay mga sad-an, ignorante ka kung mao na imong batasan. Ingna nga dong parihata. Gusto ka maparihan nako? Ngano man day ma? Wa ko kahumag eskwela kay natukhang ko. Naglisod kog buhi nimo kay natukhang ko nga wa pas budget na mabdos nako. Gusto ka parihan nako, day? Ana. Ah, sige ma, gusto lang ko parehan nimo. Ingon ni ka, "Okay, take care." Dili inana, unsa may buhaton? Matod pa ni San Juan, "Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala." Mao nay una gyung purpose, hunong na sa pagpakasala. Stop your ignorance. Di na ta magpaka-ignorante. Mao na ro'y awhag sa mga tao sa atong gobyerno. Hunongon tananing pagpangilad. Buhato na nato ang kamatuoran. Ikaduha, apan kun may makasala kita, may manlalaban nga si Hesus Kristo. Mubalik tas Ginoo. Unsa may pasabot? Maminaw tas Ginoo. Ayaw na lag paminaw anang imong tupad kay sad-an sad na, ignorante sad na. Ang isulti ra sad ana, kutob ra sas ignorance. Balik tas Ginoo. Pananglitan, hay namang budget sa health, hay namang budget sa education, hay namang budget sa atong national defense. Ayaw paminaw anang naang mo explain. Paminaw sa Ginoo. Ana. Nya ang motubag sad, ang gustong motubag kay naa sila sa posisyon gikas presidente hangtod sa hain ng dapita. Paminaw usa mos Ginoo. Nya unsa may isulti sa Ginoo? Isulti ang tinuod ha, ayaw nang bakak aron masulbad ang tinuod nga problema. Ana bitang doktor, inighatag nila nato og kanang sana analysis sa atong sakit. Sultihan man kita. "Hala dok, hala dok, okay raman akong lawas." "Okay nga mao man ni resulta, dako naman kay ni imong bukol." "Ay, okay raman dok oy." "Aw, ikaw og okay. Ah, sige, against doctors unsa na? Ah, doctor's advice. Di ka gusto magpa-opera?" "Dili dok." "Ngano di man ka gusto?" "Pila may pundo dok?" "4 million. Kay tumor ni sa imong utok. Makuha ra din nato, pero 4 million, dok, wa ko'y kwarta." "No, sige. Imo nang desisyon, basta wa ti kahimo ang ignorante. Gibutang ni nako tungod kay mao ni ang kamatuoran." O ano ba? Isulti, naabay pundo ang PhilHealth. O. Ingna, nga wa na tay pundo. Aron nga inikasakit na nato, igadtos ospital, di na ta magsigig dahom nga naa pa diha, naa pa diha. Ay, isulti ba? Wa na tay pundo. Ana. Isulti, di na mo gusto nga kamo mo eskwela pa kay mahal kay rong eskwelahan mo ana. Di na mi gusto nga mo upgrade kay sige tag upgrade, maro na hinuon kaayo ang atong mga batanon. Ana, isulting tinuod. Ang pari sad mosulti sa tinuod, pilay kolekta, pilay nahalin sa slot. O akong isulti. Ano man di ay? Tinuod man kaning ata. Kaya di ka nabakak pa din. Oh, ato dito, may record dito. So atong halin sa SBF DAG, 47,024 ka slots. Naapay 12,976 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato ning gamitonon sa pagbayad anang atong mga contractors kumbinto napatay utang diha. Ana. Nya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000 sa SBF DAG, 355 na ang atong nadawat. Salamat kayo, no? Nya ang ato sang katong Santo Niño's Healing Gifts. Praise the Lord kay nituang gyud ang uwan gahapo gabi, no? May kay no? Perting uwan na karon, perting uwan na sad. Pero nituang gid siya pagsugod na nato og pangandam na gid sa misa. Hangtod na tanahuman, hangtod na gyud kadlawon wa niya pauwana. Na, ana, ingon ana ang Ginoo mo lihok basta mo salig ta, pero alkansi man tatong atong gasto gabi kay gamay ra man taghalin sa atong slot sa SNHG. 8,720 ra atong halin, napay 31,280 ang ato na sang atubangon ani ang January ug mao na nay final event. Ang sa Santo Niño nga celebration. Nya duna ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 121 ang atong nadawat. Salamat kaayo aning namalit og slots. Nya sa atong litson slot, bay-ubay ra batag nakaong litson. So katong tanang nakakaog litson gabi, eh, may gitag mopalit to sila slot, no. 23 slots pay atong halin sa 30, naay 7 slots nga tag 5,000. Ganahan pa mong mopalit, ilahos ta ni hangtod ugma Domingo, basin pag mahurot ni kahalin, pero nang huam lang sa ta sa atong other budget para mataplan ang atong litson nga palit kagabi. Napay 7 slots tag 5,000, gamay lang kay ni, basig mahurot na ni karon or ugma, no? Ugma ning katapusan. Kining tanan ato ning gibuhat tungod kay nagsunod tas Ginoo nga mutampo gyud ang tanan para sa kalihukan nga Dios nun. Kitang tanan nga tibuok simbahan mangilabot. Nindot kaayo tanawon ang kadaghan kagabi, no? Naatos mga 700 to 800 people. Nindot kay tanawon. Pero ang ato gyud, likayan nato ang pagka-ignorante sa kamatuoran. Kinahanglan mahimot ang inosente sa atong mga kasalanan. Atong hunongon ang mga sala, dili ta magpaka-ignorante dinhis kalibutan. Muduol tas Ginoo, mutuman ta niya aron naa tas kahayag. Manindog na ta katong naas kahayag.